Hello guys, mabuntag sa tanan. Ito ang status diri ah. Buk na siya guys. Pani po buk na ni. Lubong ng kamot. Snagel. Sa vlog day. Yan yung nakalak ni guys. Okay man ni guys. Tag correct guys. Kani man ang kan guys. Kani siya dapita murag nibawog na yun ni siya. Kabuk na sad. Kabuk na siya guys. Nisanan na siya, nisanan. Nisanan. Pero padayon niya punta guys. Mga kan mga gahi. Kagnaw. Smiling ka po ni. Itong status na guys. Ay kuman. Habo mig tubig guys. Dama gid tubig dito. Analisanan guys. Og kanidri na poste. Kanina poste kay murag. Oy, humok na po siya guys. Humok na siya. Hapit ang expiration date. Dito na po diri sa kaduhang seat. Ini. O sa katulong set ang side lug. Ini siya. Ni okay pa man siguro ni. Ang Japon. Uy, ani po day guys. Muk po guys oh. Muk na jud sila. Tawad na po ng serbisyo. Tawad na po nilang serbisyo. Ito na yung mga gumuk-gumuk na gamay. Naman dyan ni Praise guys. Yawa na. Muram tawag ko na ni. Expert na guys. Muk na siya guys. Natubig niya guys oh. Natulo. Huwag diri marag bag ko manigilisan niya mga bag ko man eh. Ganyan lang siguro oh. Adjust lang ako guys ha. Hindi ko sweet ani guys. Mga guys. Habol tubig guys. Op ya. Guys, sino guys mga ka-TH. Ani mo na ni ang ilang sulti. Ulan siya guys. Hindi nag-ulan rin sa mo guys. Kanyo guys, malubong na siya guys. Side lug. Okay pa na guys. Ay napa din. Itong ang gabok ni guys. Kani guys. Mura kabok-kabok na dyan guys.
Kani bago mo nag-iilisan yoyo guys. Bago na niya nag-ibatang. Hindi lang kailangan daw. Shining niya po ta guys. Yan dyan po guys. Sukin tulo salon guys. Tulo pa imo pa tulo. Suga. Ayun dyan po guys. Balik ng atas mga tao ito eh. Ano yun sa lakman sanitize guys. Ilang mga pan. Tabok na na siya guys. Atos ka lang dala guys. Tubig yung entrada na mo guys. Kaya ulan. Loob. Yung bati ako ni. Tukol ako ni. Iniisip yun. Mga gahignaw. Nagpadagat si Oscar. Nagpabangag na pod. Ito guys, may buntag sa tanan.